Nay? Nagakudog ka, Nay. Dali lang. Dali lang. It's a prank. Sa prank, dali. It's a prank, mother, father. Lalo naman si nanay. Nagsaot-saot naman. Nay. Wala. Lingkod na, Nay. Lingkod na, Nay. Lingkod si Nining, Nay. Nga. Nagasunggod kag ginapilit na gid ako nga papirmahan sa ako ng tanan nga mga palanubli o na ibalhin ko no. Lingkod lang, Nay. Lingkod lang. Nga. Live. Drama. Sabat pangalan ni mo to eh. Sabat diri kaya ron may istorya kaya. Sabat na to. One step living job ta karon. Lan, diri mo. Agoy pandamay. Lan. Pero pa jud na klaro ang bulan. Pandamay. Oh, pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon. Bukod palayason ko ka mo. Brigada Drive-Thru Live. Drama. Nay, Nay, okay ka lang ba, Nay? buhi ka pa, Nay. Grabe ka naman. Grabe ka naman, Nini. Anak. Buhi pa si nanay mo. Nay. Ay. Nakainom ka na ba sa bulong ni mo? Hindi na napagpainuman si nanay kabulong, Maayo lang na yung si nanay, Ikaw ba? Lalapansin ko sa imo, marag gusto na hindi mo nga. Ay, Gusto mo, madula lang si nanay Teresa. Ay, sino ba may magusto nga madula? Siyempre, tanan kita. Dala naman nga pong padulong. Dawaton na lang bala naton nga. Gani na. Dawaton na lang bala naton to. Si nanay, hindi na niya magdugay. Hindi ko malang magambal sa mo na. Nay, inuman na ni bulong ni mo, Nay. Inuman na. Pabayin na si Manang mo. Pabayin Inuman na si Manang. Nay. Nagpayat ka na, Nay, oh. Eto, sino ba hindi magpayat nga? Ginalugawan ako ni Manang mo tapos sa isa kaalaw kaysa lang ko magkaon. Tinood ba ni Manang? Dapat permanente ni mo ni pakaon si nanay. Alang pakaon ko si nanay nga magwa man lang nagyapon. So kasayang. Kag-isa pa, kamahal nga daan sa mga baraklon. Kag-isa pa si nanay, hindi naman na magkaon sang karne si nanay. Mabudlay na saya. Pakaunan mo pa na si nanay ka karne nga matiga. Tapos nanay wala sang unto. Basta magkakos pa na sang lain sa papatyagan niya. Sakit sang tiyan niya. Ang akong ginamin ba, dapat bastante ang pagkaon ni nanay. Basta hindi kaya permanente. Pabay na. Hindi na kamo mag-away, duwa. Sige, Nay. Ano tong ihambal mo sa mga, Nay? Ay, mga anak ko. Total, duwa naman lang kamo nga bata ko. Nga man, Nay, may anak ka sa gawas, Nay. Ay, wala. Samtang nagaginhawa pa ako kag maistorya ninyo. Nay. Gusto ko nga ipabalo sa inyo nga kining manggad ibili na nakon sa inyo nga duwa. Amo ginaginahulat ko, Nay. Amo ginaginahulat ko yan, Nay. Kita mo, Nay, madamo ako sa mga project, Nay. Ning. Pamatiwan ni Nanay. Pa-explain na, Nay, si Nanay. Mabayilan ko bala? Ikaw gadali kagid ba? Neneng. Ipusana eh. Ipusan na bala. Ineng, Sige, Nay. neneng. Sige, Nay. Kanang pispa, neneng. Imo na. Wow. Maliban sa pispa, Nay, kining balay kag kining 3 ka hektarya akon pagida, Nay. Kag kanang sapa dira extension imo man na. Di klaro, ha? Nay, Sige, Nay. neneng. Hindi ka maglain siyang buot sa akon kay ang imo nga parte amo lang na. Nga amo lang na ako, Nay, haw? Ba't si gano'n, Nay? Ning. Pamatian, Nay ba? Pamatian, Nay. Ay, neneng. Hindi ka magkabalaka kay maliban sa ning pispan kag kining sapa imuha na mayara ka pagit. Diba? Mayara ka pa. Kag toto. Nay. Ay, bisan way ikaw nag-atiman sa ako, Nay, pero... Biskin wala na ako, Nay. Basta, biskin wala lang ako, Nay. Basta ang importante, pero lang magbiya, Nay. Ka lang magbiya. To, hindi ako magpasugot nga amo sina. Nay. Kay nabatyagan ko gid ang imo nga pagpalangga sa ako. Nay,
Nay, To. bahala na wala ko'y parte, Nay. Iatag na lang kay Nining. Kining gikan sa tantangan padulong sa banwasang tupi to. Imuha na. Nay, Kanang sa balay sa imong auntie. kanang anti kay Silya. Oo. Oo. Hindi ka magkabalaka kay ginatag ko mada kay auntie nimo Silya. O kanang nabilin sa iyang atubang sa balay. Oo, Nay. Imuha na tanan. Ah, Amo na ng imo tanan nga Nga. pagkabuta. medyo malapad kayo, Nay. Ay, ito, bisan wala ka nagatiman sa akon, pero mabatiyagan ako ang matutod ni mga pagpalangga sa akon. Nay, dapat akong partihanin mo sang dako, Nay, kaya ako nagatiman sa imo eh. Akon tanan. Basta alin tantangan. Padtog ba nga? Ako na, Nay. Halintantangan, banga, topi, boundary pa Jensen. Na, umuha na tanan. Amo ba, Nay? Og neneng, be, tanang mga pispan, tanang mga sapa dira, imuha na. Nakapangalan na sa imuha. Salamat kaayo, Nay. Hindi ako yung magpasugot. Nga, di ka magpasugot nga mo na ng desisyon ni Nanay. Paano ko na makwartahan? Isip pa bila paano ko na makwartahan ang sapa kang pispan? O sige, hindi na tama, Nay. Hindi na tama. Ako nagsagod sa imo, ako nagasapupo sa imo. Tapos amo nang nihatag mo sa ako. Nene, Nay. di ka magkabalaka kay may ara pa. Oh, may harap pa daw. Oh. May ara ka pa. Oh. Kaning basin imuha na. Hindi ko yan, Nay. Ano ko na yan, Nay? Nay. Huwag ka nang may ara ka pa ni. Oh, Hindi may ka harap pa, Nay. magkabalaka. Oh, may harap pa. Kaning darapuga nato ni imuha po na. Og tanang yuta. Kanang Oh, yuta, yuta. nini. Oh, yuta. Ko tab sa makita ni mo, nini. Oo. Tanang yuta sa paso, imuha na. Nay, hindi na tama. Nay. Hindi na tama. Ning. Ari na Nay. lang. Ari na lang. Baguhanin, Nay. Pirmahin din, Nay. Hindi. Hindi na. Nay. Para wala Nay gamo, Nay. Ako na lang tong parte ni Nining. Ang parte ko, ihatag ko lang kay Nining. Ano na lang, para walay gamo. Basta Nanay, ikaw mas magatipan kay maayo Nanay. pa, Nay. Mas maayo pa, Nay. Amo pa na. Sige, okay ko, Nay. Wala akong problema. Hindi ako magpasugot. Nay, wala na ko'y problema, Nay. Amo, hindi ako sina magpasugot. Nay. Daw mapatay na. Nay. Daw mapatay na. Nay. Mga daw oxygen ni Nanay. Nay! Nay! Nay. Nay! Untata na ginawa, Nay. Maluoy ko. Nay? Nagakudog ka, Nay. Dali lang. It's a prank. Sa prank, dali. It's a prank, mother, father. Lalo naman si Nanay. Nagsaot-saot naman. Nay. Wala. Lingkod na, Nay. Lingkod na si Nining, Nay. Siya, Nga. nagasunggot kag ginapilit na gid ako nga papirmahan sa ako ang tanan nga mga palanublion Nay. na ibalhin ko no. Lingkod lang, Nay. Lingkod lang. Nga, nagakudog ka. Dali lang. Wala kang ipakaon ni Nining? Wala ako ni ipakaon to. Wala, may ni ma. Nay. Ipakaon niya lang sa ako nalin kagapon ko, pras. Damay. Sino ba ganahan siya nga ganikanan? Nay, Sino ba ganahan siya nga maghatag sa manggad sa iya? dali lang, Nay, bi. Di pamatyagan niya sa akon daw, hindi ako nanay. Pamatyagan sa akon daw ito. Nay. Inumanay ning bulong ni mo. Inumanay ning bulong, dali, bi. Baklan ta ka sa pagkaon, dali lang. Ang damay ni si Nining. Wala ginin niya ginati man. Dumahunos na pag ginawa ko. Nay, dali lang, Nay. Kalma lang, Nay. Dali lang, Nay. Ang storyahan na nato. Ihatag ko sa imo tanan ng gihatag ni Nanay sa kuha. Di alam Basta nga lang ikaw ano. ang magbantay kay Nanay. Di ano nang ginahubra mo? Di alam nga lang ano ta. Kasi nanay hindi magpirma. Hindi magpirma.
Gihatag ko na gani, di ba? Gihatag ko na sa imo. Okay na ako biskin magkambyuhan na ita magkambyuhan na ita. Okay na ako, wala problema. Unti sige. Basta, Basta, ang ginahambal ko ya sa imo, hindi ko yan magtatap kay nanay, Dili ka magtatap. Hindi ko yan magpatatap kay nanay. Kita mo nga, gusto ko yung mag-happy-happy ako. Mag-happy-happy ka imo nanay, latawa ba lang Gusto ko itsura yung niya? mag-party-party. To, Party. isipa bila to. Si nanay yung maratyo na na. Dawato na lang mula natin. Si nanay yung maratyo Anong na na. dawaton? Gusto mo madulang nanay ta? Ay, sus. Isipon mo. Oh, Kung si nanay magtinil sa ospital, oh. kasi mga manggat niya. Ubos na. Ubos na yung panggasto sa ospital niya. Hindi ko yung mapasugot sina. Amo gani. Pero ang hangyo ko lang sa imo, dapat atipanon mo si Ay, hindi nanay. ko yung mag-atipan, Hindi mo Pero, pag-atipanon. ginapakaon ko man na si nanay. Ipakaon mo gani, pero kupras ang ipakaon Ate, mo. at least may unod lang pala ang tiyan niya. Wala, may Hindi pa siya magkaon sa karne. Oh, Alang-alang ano ipakaon ko sa iya. hey. Di ta ka maintindihan ba? Kung di nahalin ang batasan. Ay, sos. Di ko Masisiyak pala mo, pala di- Pati sa biyak pala. Basta ang inahambal ko ya sa imo, ihatag lang bala sa ako ng mga propidad. O, ihatag ko sa imo, Basta ikaw magbantay kay Pero nanay. hindi ko yung magbantay kay nanay, Hindi mo bantayan ang imong nanay. Gusto ko yung mag-party-party mo. O di sige, Dira Uy! ka na, Basta, hindi ko yung magbantay sa kay nanay. Nining! Tandaan mo na. Hoy! Ano ba ginis Nining B, Papa J, Boy Nunoy? Imagine nun mo, ang hambal niya sa kuha nga ako na kuno ang bala kay nanay. Gihatag ko na sa ihatanan ng akong parte. Pero, still, nagmatiga sa Papa J. Boy Nunoy sa pagtatap sa among nanay. Ang mga pwede na kong himuuna ni Papa J. Boy Hindi na lang sila magkuha sa timbang gali, Papa J. Pwede siguro, no? Sa bagay, si nanay ko nung abi nila, hindi magsugot. Gusto na sila lang. Oo.